Hello mga ka-smiley! Welcome back sa aking channel. Ngayon guys is magbisaya ta tibuok video guys. Kasi Bisaya po ako. So, magbisaya ta karon ga may tatata. Pati Bisaya bulol na. Magbisaya ta guys. Hangtod mo man ang atong video. Sige guys. Ang atong buhaton karon is magluto ta og banana cake. Yeah, banana cake guys. At sagot Tagalog na no. Karon akong ipakita ang akong mga sagol sa pagluto og banana cake. Ito guys. Nakita ko sa inyo. And guys, mao na ang akong mga sagol. Ito, 1/2 cup of sugar, 2 ka itlog, usa ka basong harina, baking soda, 1/2, then asin, 1/2 tablespoon, then butter, 50 gram butter, then vanilla. And then, ang pinakalas is 2 ka saging. Yan guys. Yun ang atong mga sagol sa atong lutoon karon. Nya karon guys, atong unahon ang saging og pagdugmok. Atong dugmokon ang saging. Unahon atong dugmok ang saging guys. Unahon. Unsaon ang buhaton sa saging? Unahon panitan then gagmay-gagmayon. Butang na to. Kuha na siya guys, kanang lata na siya. Ako ni siyang gipalit atong niaging adlaw. Niya pagpalit na ko, di pa siya lata. So, wala ko magluto kasi mas nindot lutoon ang saging na lata na siya kayo guys. Pumukra siya lugmukod. So, lami ang imong resulta sa banana cake. Sorry sa mga Tagalog na ay, shit. Ito kasi hindi talaga kayo makaintindi, manusblit kayo. Manood lang kayo guys, huwag niyong lagyan ng boses. Or sounds. Yan, tapon muna natin yung basura natin. Tagalog na naman. Hindi karon ga ato siyang dugmukon. Oy, di mo siya kadaog. Nanglan siya kutsara. Tsaraon na to. Banana cake ala Bisaya. Ala Bisaya ang dako. Nindot gyud siya ang saging nga lutoon og banana cake siya ba kay kanang lata na siya. Ay humo ko siya dugmokon. Yang resulta lami sa imong cake na banana. Mao na. Ayan. Kaysa kanang saging nga dili siya kanang lata. Nandili siya overripe ba? Sabi Bisaya ng overripe, di ba? Kuan po kanang lata. Lata, daghang words nga lata. Yan, tanawan niyo, nindot kay siya. Nindot kay siya. Paminawon na lata, anang dali kay siya madugmok ba? Tanawan niyo, guys. So dugmok na siya dayon. Basta rin dali. Disclaimer pala guys, ito, ang kaugalingon ko tong version. Tanaw na to unsay resulta ni ikaw, luto. Basta na ay banana cake, basta na ay banana cake na yan. Bisaya daw niya, nagsagol-sagol og Tagalog og istorya sa Tagaday. Okay na siya. Karon, ang atong buhaton is atong ipang sagol ang mga ugan na mga sagol. Ugan ng mga sagol. Ito ang harina. Yung ang atong asukal. Dayon, sabi yung baking powder. At
ang kuan, ang asin. Na wala na ba yung powder na karon ato siyang sagulon. Ayan, sagulon na to siya, guys. Haluin ang haluin, sagulon ng sagulon. Yan, nasagol na siya. Karon ang atong itlog kailangan natong batilon. Kay di siya pwedeng idiretso lang o sagol. Kailangan pa natong siyang batilon kay base no ikabre na to sa itlog, daot oroy. So, madaot siya ng atong giluto. Maway lami. Charot. Charot. Ito siya siyang batilon. Batilog pinaslay. Karon ato siyang ibubo dire. Ato isagol sa atong mga ugana sagol. Then ato siyang i-ukay. Ato siyang ukayon. Okay more. Yan. Karon ang atong saging butangan nato og kuan ito kani siya vanilya 1 usa katakos na vanilya anin ga ano siya dali ra ka magluto og banana cake kaysa ubang mga cake daghan pa kayong kinahanglan sa sagol kailangan pag mixer kani siya wala dali ra kayo may daghang ikos iklabos harina lang saging butter gamay wala na maka-cake na ka di ba dali ra kayo so kani siya guys nasagol na nato atong ibubo dire kana atong daginuton kay sayang ang saging mahal ang saging. Dayon atong sagulon. Sunod atong ibutang ang atong butter. Butter. Ayun ato siya sagulon og maayo hantod siya magkuan siya tanan magsagol. Ito siya kanang kuan gid siya tanan ba kanang walay mga tibugol ato di siya dugmokon. Ito walay mga tibugol para lami ang atong banana cake. Dali na magluto og banana cake. Well, tapos kuan po, ibutang mo sa ubi ni dali ra sa maluto 30 minutes. Wala na, luto na dayon. Bakaon dayon ka. Diba guys? So dali lang. Siya. Diba? Ang atong butter, hindi pa siya, wala siya nakuha. Wala siya nagagma. Wala siya ni kuan ba? Ni siya na ilanay. Ato siyang palanayon. Ana. Karon ato siyang pisliton aron siyang mo lanay. Ayun. Sorry talaga sa mga Tagalog na manood nito. Huwag niyo lang lagyan ng ano guys, ng volume kasi hindi niyo rin maintindihan. Tingnan lang niyo guys. Dali na siya. Ayan. Nastagol na siya. Karon magkuha tag kuan. Butangan. Kini, mao ni atong butangan. Wala man koy square na sadlanan kini lang sa atong butangan. So, karon atong pahiran siya og mantika para
Para dili mapilit ang ato cake. Sa isig kakilid lang, gamay lang, pahiran lang. Para di siya mapilit. Kini na lang atong butang. Di man ni para baligya. Kakaon romasan ni. Okay ra na. Marang di mapurma. Ang importante, lami. Diba? Diba mga ka-smiley ko dyan? Karon, ato siyang ibubo. Ibubo na to tanan kay nasambog na nato. Sambog. Sambog bod. Kanang sambog ba? Na okay na nato ug maayo. Na sambog-sambog. Karon guys, excuse, nabubo na nato tanan ato ni siyang ibutang sa oven. Ang oven taas gamay. Ang oven ako guys, napainit na nako in 180 degrees. So ibutang na nato dito. Mahumanog 30 minutos ato na siyang kwaon ug luto na siya. Nabutang na nato guys. So, after Bisaya nga, nagtagalog, ano pa naman. Ikahumanog 30 minutos. Ato siyang balikon, o atong tan-awon, og luto na ba siya. Iguman, og luto na, atong tilawan, dungan tagtilaw, og unsay resulta. Oh, say, ano ba yun? Kita ta sunod. Dili pa, kita ta human sa 30 minutos. At karon guys, kuhaon na na po ang atong gilutong banana cake. Ayan guys. Mao na guys. So ato siyang ibalhin diri sa dako para mahiwa na to. Ay, kabawang init. O magdungan ta sa pagtilaw. At tara guys, yan ang atong banana cake. Panawa guys, init pa pero atong tilawan. Kaya kita may nagluto, kita siya matilaw una. So ato siyang tilawan. Ayan, balag init guys, ato siyang tilawan. Isang lamig niya. Saging na saging. Banana cake. Yan nyo guys. Very smooth. Soft siya. Kaya successful ang atong pagluto karon. Karon guys, nahuman naman atong gilutong banana cake. Ayan. Pakitaan nyo ang isang forma niya. Ibalhin na ako siyang dako nga circle pan kay para mahiwa na to kaysa atong gilutoan tong naghuot siya.
Karon guys, salamat sa inyong pagtanaw sa akong video na Bisaya, bisag way kwenta. Pero naagya po mo nagtanaw. Og palihog kog like guys, comment sa baba. Then ayaw kalimot sa pag-subscribe o pag-click the notification bell para updated ka sa aking mga video guys. At guys, salamat sa inyong lahat kay Tagalog na naman. Kung wala mo, dili ko magka-ads. Kaya guys, salamat sa pagtanaw. See you on my sunod na video. Bye-bye!